sa Diyos nung kaluoy, pasyon ng awit. As we gather, may your spirit works within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Grace thy faithfulness, O Lord. Grace thy faithfulness. Pagampo sa rosaryo sa Diyos ng kaluoy. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Namatay kay Jesus, sa tibuswak ang kuroran sa kinabuhi. Alang sa mga kala, huwag malauran sa kaluoy, na napaglihanan sa tibuok kalimutan. O tuguran sa kinabuhi, ibigyan kong ng Diyos ng kaluoy. Tukla ang tibuok kalimutan, o gihuwag mo ang iyong pagalimon na rikanamo. O dugo tubig na biuswa ikan sa kasidasin ni Jesus. Isip tubod sa kaluoy na rikanamo, nagasalig ako kanimi. O dugo tubig na biuswa ikan sa kasidasin ni Jesus. Isip tubod sa kaluoy na rikanamo, nagasalig ako kanimi. O dugo tubig na biuswa ikan sa kasidasin ni Jesus. Isip tubod sa kaluoy na rikanamo, nagasalig ako kanimo. Amen. Ama namo, nakasalangit, kalaran mo na alam. Umot ka na mo ang iyong harian, matungan ang pagbuatin sa yuta, ang iyong salamin. Ang ngalan mo namo sa makagadlaw, mihatag ka namo karong adlaw. Pasaywa kami sa among mga sala. Maingon na sa iyo kami sa kasalatan namo. Ug hili mo kami ikubyan sa pagsulay. Minualo sa kami sa lawatan. Amen. Maghimaya ka Maria, kung ka sa grasya, ang ginuuna ang kanino. Ulan ka sa lumay na kanan, ulan ang muna sa tiyan na sa Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, tiyakong kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Nagatuwa ko Sa Diyos sa mga mapagagamo sa tanan, magbubuha sa langit o sa yuta, o kami sa Kristo yung anak na putong Ginoo nato, ang ipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria na Virgen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matay o ginugong, ikunsad sa mga minatay, sa ikatuluan daw na panahon, isakat sa langit na lingkod sa tuo sa Diyos na mahan makagagawang sa tanan. Ikan ito, balik siya ang pangukong sa mga buhay o sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kampitan sa mga santos, sa kapasayuan sa mga sala, sa pagkawanaw sa lawas o sa kinabuhin tayo. Amen. tunay nga mahal, nagahalad ako kanino sa lawas o dugo. Kalago pagkanyo sa inyong pinalanggang anak, among Ginoong Jesucristo. Karon sa kabayan sa among mga sala, sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhin kami o ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhin kami o ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhin kami o ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhin kami o ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhin kami o ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhin kami o ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhin kami o ang tibuok
Padawi kami ug ang tibuok kalibutan. Thy word is the lamp unto my feet and the light unto my path. Thy word is the lamp unto my feet and the light unto my path. You're the light unto my path. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sinayaw ikaw, O Ginoo. Usa ka panahon ni ana ipapahawa ni Jesus ang yawa nga amang. Ug sa nagula ng yawa nakasulti ang taong amang. Ug nahibulong ang mga tao. Apan bipila kanila miingon. Si Beelzebul nga pangulo sa mga yawa mao naghatag kaniya gahom sa pagpahawa kanila. Di uban nga mga buot mubitig kaniya. Mao nga nihangyo sila kaniya sa paghimog usa ka milagro aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo si Jesus sa ilang mga hunahuna ug miingon siya kanila. Bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin o mag-unay pag-away dili malungtad o dugay o ang banay nga magbahin-bahin maungkab busa kun diha usab sa gingharian ni Satanas may mga pundok nga nag-unay og away unsaon man paglungtad sa maong gingharian. Nagingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa tungod kay gihatagan ako ni Beelzebul ug gahom paghimo niini. Kung gihimo nako niini paghingilin ang mga yawa, yun sa mandiay sa inyong mga sumusunod sa pagpahawa kanila. Ang inyong mga kaugalingon ng mga sumusunod nagpaila nga sayop gayud kamo. Apan ang tinuod mao nga naghingilin ako sa mga yawa pinaagi sa gahom sa Dios. O sa ug nagpamatuod kini nga niabot na ang paghari sa Dios diha kaninyo. Kung ang usa ka tawo nga kusgan ug sangkap sa tanang hinigiban magbantay sa iyang balay dili gayud kahilabtan ang iyang mga butang. Apan kung may mas kusgan pa nga musulong o mubuntog sa maong tao, ang labing kusgan muilog sa tanang hinigiban nga gisaligan ni adtong tawhana o bahin-bahinon sa mas kusgan ang tinulis. Ang dili dapig kanako batok gayod kanako ug ang dili mutabang kanako sa pagtigom nagpatibulan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo. Gikan sa inadlaw nga kasulatan ni Santa Faustina, paragraph 1541. Akong anak babae, dasiga ang mga kalag sa pagpangadji sa chaplet nga akong gihatag kanimo. Makalipay kanako ang paghatag sa tanang mga butang nga ilang ipangayo kanako pinaagi sa pagpangadji sa chaplet. Dihang ang ang kasing-kasing ng mga makasasala, mga niini, punon ko ang ilang kalag sa kalinaw, ug ang oras sa ilang kamatayon, mahimong naay kalipay. Isulak kini alang sa kayuhan sa mga kalag, anaa sa kalisod. Kung ang kalag makaila ug makaamgo sa kabugaton sa iyang mga sala, kung ang tibuok nga bungaw sa pagkaalaot, diin siya natuhok, ana ang ipasundayag at ubangan sa iyang mga mata, dili siya ngay mawad-an sa paglaom. Apan, uban sa pagsalig, ilabay ang iyang kaugalingon ngadto sa mga bukton sa akong kaluoy. Ingon sa usa ka bata ngadto sa mga bukton sa iyang pinalanggang inahan. Kini ang mga kalag,
adunay katungod nga matagad pag-una ngadto sa akong maluluyong kasing-kasing. Sila ang una nga makaangkon sa akong kaluoy. Ingna sila nga walay kalag nga mutawag sa akong kaluoy nga mahiubos makadawat sa kaulawan. Nagmalipayon ako tungod sa kalag ngibutang sa iyang pagsalig sa akong kaayo. Isulat nga kung ilang pangadjion kining chaplet diha sa presensya sa himalatyon, mupataliwala ako sa akong amahan ug sa himalatsyong tao. Dili nga usa ka matarong nga maghuhukom, apan usa ka maluluyong manluluwas. Gikan sa inadlawang kasulatan ni San Faustina, paragraph 1541. Salamat sa Lago Family sa ilang pagkamanggatagod. Salamat sa grasya na ilang tambit. Lord, mo sa tingin sa tingin ng maayos, ang paglawas, ang pagsasasin sa pagsunan, ang pagmuras, ang pagkakakas silang kalangin, ang pagkakakas sa Panginoon. Bless us, O Lord, in this day, gracious Father, who is eternal, rise our Lord. Princess with His name, Amen. Sa Santo. Amen, Brad! Salamat kayo!